guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Angal Girls for today's video kay manguha mig santol. So muna siya guys, nakatkat na akong hanabels doon. Manguha na siya santol. Hi guys, good morning. So, mari mi diri sa sapa. Kay manguha mi og santol. Butangan sa namog hak-hak guys, kay di man mi kakat-kat. Get. Saan may bag ng ton? Boss. Buslot man kag short ay. Ara na siya sa taas guys. Muna ko ingon ninyo nga ag santol nga ikatimplag kape. Nana ra jube nay nagato dito sa taas. Labos oh. Atas taas. Itlog man nimo mo akong nakita. O di man santol. Narang santol guys oh. Idunol na namong kuhit kay mga naming. Dili pa man kay siya hinugod pero nara po'y mapili. To sa taas ang pinakahinog. Torao. Nami daplin sa sapa. Bawa. Oh. So ang sako nagkataas na siya. Gibinat na siya. Tinaton. Ako magbantay ra ko tara nang wala siya gikuan santol. Ayaw kuan ang hilaw. Pauna mo na eh, kay sayang. Ayaw lagi. Nana kay kuha. Sama na Nigel. Ayaw kay daghana. Igura kan una nato. Daganan. Ayaw doon sa hotdon yun. Ayaw hut dahoy. Karang hinogra. Pay binlan. Oh. Hinog oh. Oh. Karang santol guys oh. Tamis pa ni sa inyo ang kuan. Pero nakakuha na mig isa. Seng-sedeng. Green pa ni guys. Pero green pa na. Pero tamis na kayo na. Priya sa mata. Oh? Look at that. Nanawa ang texture. Ay, texture! Oh. Nana siya guys. Ugukbo ni siya. Dagko kayang liso. Parera kada ko sa akong pes. Ayaw na, ikihugaw na. Oh my God, marang sa akong baba. Here's another one. Duha na kabo kamong santol for today's video mga friendship. Actually, daghan na di ay siya. Na diri sa kinsa kaning kuan. Short diri. Oh. Ka Roberto Moran daw ni. Diri na mo gibutang ang mga santol mga person. For orders, just dial 2366 para sa inyong mga santol nga nataga. Bali mo, oy. Pamili mo na hinog-hinog. Lata mo na. Ayaw, uli man kayo ni hinog. Hulog lang. Ayaw kayo daghana juben. Ay, napa. Naglibog na kuha sa ikuan. Ako ni. Uy, ako ni. Wow, this is it, panzit. Okay.
Santol mo diha. Lubot mo diha. Yan. Ayaw, ne, ano man sa santol mong gilabay ne? Gisalod na sa akong pag-umangko ng santol to didto nanguha na akong banad day. Agay nalipong ko pagtindog tay sa kajut lang. Anak na siya. Dayo na diha yang mga santol na kuha. Naara ang santol na kuha, guys. Teng-teng. Oh, ali. Kaong ka? Pagkuha diri. Hawidan. Ingon si Robert yung anak sa mga andar. Wala man. Sana ka to balo kay katong ka nga uti kahal. Ako lagi taba na tong panyang. Kabuing. Tak, koy bantay. Bangko pa ni. Maho. Ha? Bangko. Dili ni bangko ay. Ha? Pero bilang lang ta. Baan na lang ta. Matagak mo. Hulo. Ayun na nagsalalagi kay maigo mo. Oh, butag sili. So muna guys, nabadiri dapin sa sapa. Awit, pugo. Sakto na lang, daghan na kayo. Ayaw pugwa ng hilaw. Nahinog, manahilaw. Oh, tanaugan. Dre. Oh. Iwad to. Wad. Ayaw na. Magdagan-dagan na to kasi atong kwan, inuha ni Ingo. Diwad. Ano, dapat magtaas yun. Sige. Yung ko maka-open guys. My God. Kaya nga. Kung na lang gikusi, dako jud siya. Hawid mga guys. Hawid. Oh. Dako kay siya nga tamon. Santol. Dili. What's up, dog? Tamis jud ni siya guys. I can prove to you. Char! Ulo. Oops! Ayan na guys. Muna ni update sa among santol nga nakuha. Apa dito sa babaw. Sereng, di jud siya nako ma-open. Akong gi-open sa ong kuko. Yun, gyapon ko'y kusog guys. Woo! Tiyak na boy. Oh. Woo! Ayan. Sabi. Dali! Huy! Ayaw ginawang. Ay, bidoang. Na. Hawid. Yes! Awid! Ayaw giintoldong. Kinabuang naman mo ah. Eh. Awid! What's up? Pagkuha to. Sakit ang tuandan. Aman, kita daw ko. Ano rin? Oh, gani. Ayaw lagi. Ay, binuang.
So, mo ni among tanang kuha, guys. Mo na ni. Daghan na kay siya, pero buyag. Sa akong kamera, kay green siya, pero yellow naman gina siya, guys. Ambot nga nung nag-green siya. Green over there, ah. So, naabot na siya mga 1 million, no? Balik na ito dong, kasi mayan ito ba 1 million pesos. Ay. Muna siya. Inaana siya kay yellow. Dagko kay siya, guys. Magdanan lang. Ang hagdanan. Wala mi kabalo sa sagdan. Naog na diha. Walang kuan. Kanada na. Ana. Yan. Please pa ubo. First step. Sige. Sige pa. Uy, maghinay. Sige pa. Naklaro po imong lubot. Kay nabuslot imong short. Ay, malagi. Anas na July po, di pagkita imong lubot. Oy. Unsa man na. Yawa. Si Awa kayo ninyo. Buslot pa mong short. Yung bugol dyan. Isulod dia sa sako. Yan. Sulod na mo sa sako among kuha, guys. Ay, gapin lang daot. Ay, yapil ang daan ha. Agi kaun sa langgam oh. Kuan man yung langgama. Mungawat pag santol. Oh. Gisulod na mo sa sako ang among kuhang santol kay mga una dayon mi. Mga unta, guys. Ug santol for today's bedju. As in tamis yun siya bisan pag hilaw-hilaw siya, no? Pero tamis kay siya. Inaana siya ka kuan. Ka basta. Tsa. Bata, agi apil lang. Gi. Dilo po siya. Dilo po ng sudlanan. Asa pa mo ka-uro ba tayo? Wala na. Asa lang ka pala na diba? Sako dong. Iya, puguan na yapil lang po lagi. Let's go. Daghan pa man ikatong bikuha ni. Let's go. Koma. Going home na to our payag. Kay mga unamig santol. Sora sila, nagdala na sila sa among kuha. Muli namin sa among payag nga buslot. Hi! We're home! Butang na mo sa among lamisa. Ang santol nga among kuha. 君が虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと思うとれない